Mayor Jonas Cortez sa Mandawi City misubli sa iyang panawagan sa pagtukod og dam sa kabukiran aron makatabang pagsolusyon sa mga pagbaha kun dautan ang parahon. Ano ang live report ni Nico Sereno? Nick. Yes, Lan, dugay nang gipanawagan sa mayor kining katukuran sa mga Gabion Dam sa kabukiran nga magsilbi kuno og duha ka katuyuan. Sa iyang opisina sa City Hall, gi-monitor ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez ang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos ni adtong Lunes. Nakadaig si Cortez sa mga plano nga gihan-ay sa presidente ug malaumon niini. Nagpasalamat sab siya nga wa kalimti ang Sugbo ug naghisgot sa mga proyektong ipatuman sama sa BRT system. Sa iyang bahin, usa sa buot tutuka ni Cortez nga infrastructure project sa Sugbo ang katukuran sa mga dam sa kabukiran. Dugay na nga gi-advocate ni Cortez ang katukuran sa mga Gabion Dams sa parte sa Mananga ug Butuanon River. Kini ang nakita niya nga solusyon aron mapondo ang tubig gikan sa bukid nunot sa mga pagbaha nga masinati sa mga lupang bahin sa Metro Cebu kun kusog kaayo ang uwan. Bisan sa Mandawi, mahitabo kini kun musuyla ang tubig sa sapa. Makaingon ko nga kani og naatay Gabion Dams, this could address flooding problems at the same time solving the shortage kakuwang sa tubig kay nana may water retention. Gipasabot ni Cortez ngang ingon ini nga mga proyekto dili kaya sa local government tungod sa kadako sa gasto. Maong nanawagan siya og abag sa national government alang niini. It needs a big amount of budget. So gikinahanglan gani di man necessary if our government national government agencies can pool their resources, makatabang kayo og kani tagaan ang lead kuan gyud unta nga mga agencies mo lihok lang gyud matap na to ang mga funds. Yes, Lan, kining katukuran sa mga Gabion Dams kipasabot sa mayor ng mga long-term projects sinun kini nga makatabang yun aron masolusyonan ang problema sa pagbaha sa Mandawi ingon man sa Metro Cebu. Kung mga short-term nga mga proyekto sa ang hisgutan padayon ang ilang clearing sa kasapaan, cleaning operations, labi kaning gitawag nga dredging operations, pagpalawom sa kasapaan, ingon man ang information campaign sa hustong paglabay yun sa basura. Lan? Daghang salamat, Nico Sereno.